Maayong buntag mga bata, ang atong paghisgutan karong adlaw ay bahin sa pungan. Gibahin ang pungan sa duha ka bahin, mao ang maihap ug ang pungan nga dili maihap. So ato tan-awon karon kung unsa ang mga pananglitan sa duha ka bahin nga pungan, ang maihap ug ang dili maihap. Ang pungan nga makuptan o binasga gitawag kini nga pungan nga maihap o count noun. Ang daghan niini maihap sa paggamit og pulong na mga. Ang pungan nga dili maihap mao ang dili makuptan o binasga. So ato tan-awon kung unsa ang mga pananglitan niini. Ang sagad nga pungan nga dili maihap mao ang mga musunod. Samasa, bugas, harina, mantika, asukar ug uban pa. Ania ang mga pananglitan sa mga pungan nga maihap o count noun. Mausad kini ang mga pananglitan sa mga pungan nga dili maihap o mass noun sa English. Nasabtan ba mga bata? So karon pangutan-on ta mo, pila kabahin ang pungan? All right, very good. Gibahin kini sa duha kabahin ang pungan, mao ang maihap o dili maihap nga pungan. Karon aduna ko ipakita sa inyo nga mga hulagway, inyo kiniilha
kung maihap o dili maihap. Karon mga bata, kung nasabtan ninyo, isulat sa inyong papel kung ang hulagway maihap o dili maihap. Mao kini ang mga saktong tubag. Nasabtan ba mga bata? Alright. So dinhira ta kutob. Daghan salamat sa pagpaminaw. Amping. Bye-bye.